Ang Diyos nagapaminaw bisan sa kahilom sa tong kasing-kasing nga gasaysay. Ug bisan luyo sa kaguol ug kadaugan, si Jehova nakiduyog kanato. Pakiguban ka na mahigala ning sa katakna nga tulumanon, puno sa pag-ampo ug puno sa paglaom. Dili lang sa atong tulumanon ang Let's Pray Cagayan de Oro, Where you don't have to pray alone. Palayo ka na ko sa kinabuhi, hatag mo isayang ko. Gibati ko ang kahaw-ang sakit mahimtong pawak lang. Mabat na lang ang kaayuhanin tanan. Pinaagi sa gumamumay tulang. Kani mo mabalik, O Diyos, kasaypanan kalimtan mo. Ikaw mo lang mag-aayon ako. Kabubuton mo matuman, gugma mo mapatian. Hanuming kasing-kasing ko, mapuno og handom kanimo. May panahong madlukok sa mga mahitabo. Pagtanaw ko, kanimo kalinaw gibati ko. Ako imong gipasan sa mapitos nga dalan. Kanunay nakabisan ikaw daligan pa. Nagkaplagan ko ang gumang di matungan. Kanimo mo balik, O Diyos, kasaypanan kalimtan. Higap mo lang magkayon ako. Kabubuton mo matuman, gugma mo mapatian. Handom din kasing-kasing ko, mapuno og handom kanimo. Kanimo mo balik, O Diyos, kasaypanan kalimtan mo. Hikap mo lang makayon ako. Kabubuton mo ang matuman, gugma mo mapatian. Handom din kasing-kasing ko, mapuno ang handom kanimo. Kinabuhi itong iyan, aron imong handom magtuman. Malain kagustuhan, Ako kanimo pinitik og handom ning kasing-kasing ko. handom na ako uban kanimo.
Good morning, mga kapaglaom! Higala, kumusta ug may buntag sa itong mga kapaglaom nga nagtanaw karon sa itong mga listeners via Hope Radio. May buntag, mayong aga, mga pinalangga kong mga kapaglaom. Ano yan usab, ang ato ang pinalangga usab nga tulumanon, ang Let's Pray Cagayan de Oro. Makig-uban ka ninyo sa usa ka takna mga kapaglaom, mag-inampuay kita, magdinasige kita pinagi sa mga makutlo usab nato karon nga mga pangisip usab mga kapaglaom. Among gigreet, among gi-extend ang among pag-abi-abi sa among mga kahigalaan o mga kaparantihan, mga kaigsuuna na mo diha sa Caraga Region. Tanan namo nga mga kapaglaom dito sa Butuan City, Surigao City, Bayugan, Tandag, Cabalbaran, hangtod na sa Trento, San Francisco, tanan nga nasakop sa Caraga Region, may buntag mga pinalangga kong mga kapaglaom. Amo mo usab di sa unahan mga kapaglaom ato makauban ang ato mga pinalangga na mga kauban diri sa crew. At the same time, si Kapaglaom J. Policarpio ato siya makauban usab sa lain usab nga last services sa unahan mga kapaglaom. Busa, ang atong hotline number mga pinalagang mga kapaglaom makita na sa mga screen sa kung pagabasahon 0916-557-4777. Mga kapaglaom, i-send or i-text or even call your prayer request para makapaglaom makastorya mi kaninyo o makaampo kami kaninyo. Amo usab nga gigreet ang amo nga mga suki nga tigpaminaw mga kapaglaom sa dinhi sa Cagayan de Oro, sa General Santos City ug sa Davao City. Among gikalipay nga matag usa kaninyo nagatan-aw karon og maginampuay kita mga higala. Yes, maayong buntag usab din ha sa among mga kapaglaom og higala sa Zamboanga Peninsula, maayong buntag sa Zamboanga Sibugay, Del Norte, Del Sur, ug ilabi na din ha sa Misamis Occidental sa Western Mindanao, Ozami City, Mahayag, Dumingag, Tambulig, Molave, Tayaman, Bonifacio, Misamis Occidental. Maayong buntag ug welcome nining atong tulumanon Let's Pray Cagayan de Oro. Ipadala na ang inyong mga prayer request sa atong official Facebook page. Just type Let's Pray Cagayan de Oro ug inyo usab makita ang atong programa sa atong internet link hopetv.org.ph/livestream@tv. Tun-in na ang gahom sa pag-ampo ug ipadala na ang inyong mga hangyo. Ang presensya sa Ginoo mga kapaglaom atong ubanan, atong pangayuon sa Ginoo pinagi sa pag-ampo ni Pastor Mamerto Gingging. Magampo kita mga higala. Dios nga balaan, gamahanan, ikaw ang among giila nga tag-iya sa among kinabuhi. Magahatag sa tanang butang ug nagapaminaw sa tanan namo nga mga pag-ampo. Nalipay kami nga miduol kami kanimo karon sa imong trono sa grasya. Tungod kay dinha sa imo ang presensya makakaplag kami og kalinaw, kalipay ug kasulbaran sa tanan namong mga problema. Salamat ini nga program nga Let's Pray Cagayan de Oro nga mahimo kaning panalangin dili lamang kanamo kundi sa tanan nga mga panimalay nga nagatan-aw karon nga ang ila usab nga mga handom o mga ampo mahimo nga makakaplag og tubag gikan kanimo. Salamat sa pagtubag sa imong pag-ampo amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kapaglaom, sa di pa namo malimtan usab among gi-extend among pag-abi-abi usab sa mga kapaglaom nato diyan sa bahagi ng Luzon. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kapaglaom. Og sa tanan nato mga kapaglaom usab dira sa Visayas Region, may buntag kaninyo tanan nga naabot signal may buntag. Og nalipay kita karong adlaw kapaglaom tungod kay kumpleto kita. Yes, Uban nato si Pastor Maming, si Ma'am Apple, kita tanan diri mga kapaglaom makauban ninyo, mamahimo ninyong mga prayer partners karong adlaw. Busa mga kapaglaom ayaw gayud mo kaulaw pag-text or pagtawag sa inyong mga praise mga prayer request or mga praise report mga pinanggang mga kapaglaom. Mga kapaglaom niini nga buntag aduna kitay famous nga quotation nga pagadugukan sa atong diskusyon. Mao kini ang gitawag nila og a family that prays together sticks together. So mao kana ang mga kita og mga opinion nga gikan ka Pastor Jovin maingon man ka Pastor Mamerto Gingging bahin niini nalipay kita nga atong Hope Channel Manager ikauma nato karong nga buntag. Yes. Og andama ang inyong mga pamilya kauban sa panimalay pagadugukan nato kining espesyal nga tema niini nga kabuntagon mahitungod sa pamilya. Yes. Sa ako nabantayan, mga Pastor Maming o Ma'am Apple, nag-discuss din siya may tungod sa pamilya gayud siya.
About sa ako ang pagpasabot lang siguro sa pamilya, kaning sa quotation nga, a family that prays together stays or sticks together, mao siguro ning pamilya nga kung giuna niya ang ilang relasyon sa Ginoo nga pamilya, ang ilang relasyon sa ilahang matag membro sa pamilya, mamahimo lang ng kitag resulta na siya sa higugma sa Ginoo. Mula na sa para sa ako, Mama Apple, Pastor. Nakay nga Pastor? Sa ako pong pagsabot ani Pastor Joven o Apple, kaning the family that prays together, intentional magud ang pag-ampo. Kung mag-ampo ganita mga higala, nahimo nga ang togetherness na dinha. Unya, mahimo lang na siya kung naay time. Kung naay time, ang tanan, panalangin, moabot na. Kay mabuo naman mo tanan as a family. We just take for granted sometimes kaning panahon ba nga makakita ay ta di kay ta makaistorya. Pero kana dahil siya, you are actually building or making memories sa imong family nga mao na ilang madumduman in the future nga naami panahon nga mag-ampo. Kaya Pastor, kaya sa ako, experience na ako sa akong pagkabata, sa akong family, magtanabot tayo mga manaming prayer sessions sa akong pamilya, mo man ako madak-an ba? So muna, as time goes by, mo po akong nadak-an nga kung mahimo, mag-ampo gid ay in a family, kung dili man gani sa family, in your own. Dili na to kalimtan ang pag-ampo because once you will reach up to God, that's the only ang resulta na is you can reach out po sa mga kaigsunan. Yes, that's right. Mga pasiuna lang na mga kapaglaom sa ato ang diskusyon ini nga buntag, dili na to kalimtan ang quotation nga giingon nila nga you do not choose your family. They are God's gift to you as you are to them. Mubalik kami sa unahan. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Balik, O Diyos, kasi parang kalimtan mo. Welcome back pinilanggang mga kapaglaom. Ang karon atong ubanan si kapaglaom J, andam na pod siya sa lain na pod niya nga session sa gitawag na to nga Let's Pray Visits. Kapaglaom ani karon ang Let's Pray Visit dinhi sa Purok 4 sa Tablon, Cagayan de Oro City. Og atong mahimamat og madunggan usab ang usa ka eksperyensya sa usa ka batan-on. Sulod siyang puloy-anan. Nga nagpamatuod nga ang kinabuhi nato nay mga pagsulay dili lang sa gawas kun dili naa mismo sa sulod. Atong mahimamat karon og paminawan si Brother Cyron sa iyang eksperyensya. Brother Cyron, welcome. Ambot. Bali, ang storya gid sa akong pamilya gid bali akong papa na stroke din siya. Wala ko na-expect na may nana siya o na-impil ko na akong mama. Moto among patambalan sa iyang mga igsoon, ibang igsoon niya. Sag-asa lang na padulong, pero wala mo yapon na kung ayaw yapon siya. Kali amo nga lang, pangadji na lang perminti. Kuha lang sa Ginoo. Salig sa Ang salig na lang yun. Kasi mo pagkabatan-on nga, wala man ka nang utana sa Ginoo na ngano man inaning kinabuhi. Wala man ka tingali na question gyud sa Ginoo. Kung sa imo pagbati sa imong mga batan-on pa ka, imong mama, imong papa na yung mga sakit. Sa man ang imong gibati siya. Ang bata yun, kasakit. Kay wala ko nag-expect na may nani akong pamilya na wala gid sila yung mga buhat silang kaugalingon na ako na lang masaligan nila.
Mako na lang kay magampo na lang sa Ginoo. O kuan lang ampo lang gid. So sa imuhang pag-ampo diya, nakatabang ka na. Bisan Maligon. lang gid sa among panguna-una na naigatabang gid sa mo na Ginoo gid na murag suporta yapon sa mo. Sa imo, unsa gid ang Pagsalig na imong lang gid. Unsa ang imong mga priority nga ginaampo diya sa Ginoo, ginahangyo sa Ginoo? Ang pakanyo lang sa Ginoo na magdugay ang kinabuhi sa akong pamilya, sa akong mama, papa, o mag-uban pa mig usa, o magdugay pa sila. Actually, sa daghan kayo ito, prayer warrior bitaw. Kanang mutabang sila og mga pag-ampo, especially sa imong puluyanan. Daghan kayo ito mga viewers nga concerned sila sa pagtabang, pinaagi sa pag-ampo. So, naa kay gusto nimong ipaapil na to, ampuan na to. Kinsa na sila? Mga akong mama, papa. Kasi nga lang din ng mama. Ako mama pangalan kay si Angelita Balakasi. Pila edad si mong mama? Ako mama kay bali nag-birthday siya atong January. Bali karon 53 na siya. 53. Imong papa? Akong papa karon mga 52. So, bata pa kayo sa Mata. And then, sila ang imong i-appeal sa pag-ampo. Sila ang Napagi ka? Okay, so, madasayro mo, pray ta. Yeah. Ta. O Diyos nga labing gamana nining takna, kauban Ginoo ni Zyro. Paglaom sa atong kinabuhi, daghang mga pagsulay, apan ang Dios nagsaad nga siya kanunay magpakig-uban kanato. Kay siya nag-ingon nga kung kita mo duol kaniya, siya andam usab nga maghatag kanato kapahulayan. Ang Dios kanunay kanimo magtagad kung ikaw na ipanahon alang kaniya. Kini si Kapaglaom J. Policarpio alang sa tuang Let's Pray Visits. Balik, O Diyos, kasi parang kalimtan mo. Daghang salamat J. Policarpio og alang sa Balakasi family dinha sa Tablon. Mayong buntag kaninyo ma'am og sir. Zyron, nalipay kami sa imuhang gipahat dinhi nga sugilanon sa imuhang pamilya karon og nabati usab namo ang kabug-at nga imong gibati karon sa imuhang kabata o kabatan-on. Nagatubang na ikaw og medyo bugat nga balatian og nabati namo kini Zyron. I am sure nga nabati usab kini sa ato ang Ginoo nga nagatan-aw nagapaminaw kanato sa tanang panahon. Malipayon kami Zyron og Balakasi family nga mag-offer og pag-ampo alang kaninyo kauban si Pastor Mamerto Gingging. Zyron, maghimo kita og pinasahi nga pag-ampo alang kanimo. Balaan o gamahanan namo nga Dios, imong nadungog ug imong nakita ang kahimtang sa mga Balakasi family. Gani si Brother Zyron naghangyo siya nga imong panalanginan ang ilang pamilya nga manaa sila sa kalig-on sa panglawas, gikan ang ilang mga balatian mahiuli ngadto sa kahingpit aron sila Ginoo mahiusa pagbalik diha sa kalipay ug kalinaw. Ug ako nagampo alang kanila nga ikaw Ginoo magadugang pa og mga katuigan sa ilang kinabuhi tungod kay gibati o gimahal pag-ayo ni Zyron ang iyang mga ginikanan, ang iyang mama ug papa. Ginoo maluoy ka kanila, bendisyonin sila og tagai og luna ang ilang mga pag-ampo sa pagkaagi nga sila matubag gikan kanimo ug magpadayon sila sa ilang pagkinabuhi diha sa mga katuigan nga umalabot diha sa kalipay ug kalinaw. Salamat Ginoo sa pagtubag sa mong pag-ampo kay amo kaning ipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Among gipasalamatan si Zyron, uban sa iyang pamilya, mga Balakasi family. Good morning sa inyo sa Barangay Tablon. At the moment kapaglaom, ato na kita caller on the line, si Brother Teddy Mordino, atong dawaton. Okay, wala? Okay, wala siya karon mga kapaglaom. So, in other words, mga kapaglaom, magapadayon kita sa atong mga diskusyon karon nga buntag. Ma'am, atong gisutan ganina ang a family that prays together stays together. Unsa ang imong po ano? Yes, Jovin. Ako, I would agree with Pastor Mamerto Gingging nga kini bitang nga quotation nga kinahanglan gyud og sakto nga panahon aron mahimo nato kini kay kung magsige lang tag-ingon nga magampo ta pero dili ta kagahin og panahon alang niini murag dili gyud ni nato ma-realize. So
ang panahon may dako gyud kaayo nga kalabutan, diin kita makagahin og dako nga panahon or suod nga relasyon ngadto kaniya. O ka po nakita diri ma'am o pastor. I think one of the best one of kaning spiritually nga makagrow bitaw ang pamilya. Kay usay mo ang bonding sa pamilya is more on outdoor activities, but usay nalimtan nato that prayer is also a bonding within a family. Which is nga ang kani nga bonding, it's not more about kanang activities, but it is more about spirituality. Kay usahay labaw na sa pamilya karon, we are mulagi tawag nila pastor ba nga like the people right now are too busy. Sige nagka busy. They don't have any more time to pray with their family pod. Pastor na kay kadung pastor. Amo lagi awhag ang amo nga mga kapaglaom dinha sa inyong mga balay nga himuan ninyo ang inyong family time nga prayer time. Yes. Okay. So muna mga kapaglaom, kani nga mga pahinumdom sa kani nga amo adri sa tulo, amo lang ni amo ang mga pahinumdom isip usa ka spiritual counselor or sabi niyo mga kapaglaom. Busa sumala sa inyo Pastor Gingging, himuon na to ang family time as a prayer time kapag agwapo. Yes, that's right, Jovin. Nga, dili sad nato hunaw-naon nga kinahanglan gyud nato gahinan og dako gyud kay nga panahon nga murag pressure on our part. Atong bation nga kining panahon nga ang atong gigahin alang niini usa na kini nato nga kabahin sa atong adlaw. Mao na ang atong adlaw ug mao na sab kana ang ato ang lifestyle aron dili mahimong pressure on our part nga magahin og panahon alang niini. So mga kapaglaom, pagkanindot nga kitang tanan, mga kabataan, ang amahan o ang inahan, magkatapok alang sa usa ka espesyal nga pag-ampo. Og malipayon kami nga magadawat sa atong callers sa atong linya. Mayong buntag, Sir Teddy Mordino. Welcome to Let's Pray. Ma'am Rose Vic? Ma'am Rose Vic. Yes. Okay, Ma'am Rose Vic, good morning. Pastor Joven. Yes. Mama ko ni Kisiya Mordino. Yes. Okay. Nagtawag akong husband para sa akong anak ko. Unang sa tanan. Kami diri sa Maria Rina Hospital na admit ko. Di ma'am. Ang pampo ko nga makauli ko ng adlaw. Kuman sa mga source nga gigdamin sa panglawas. Ikaduhatas ko akong gihang niyo nga ang pag-take o review ni Kisyo para sa iyang accountancy board, yung mahitabo karon may mapit unta sa mga pag-ampo sa mga mahimo siya ang puso. Okay. Maura og may buntag sa layo. Ay, Ma'am Rose Vic, excuse me, unsay pangalan ni sa ating imong anak na mag-take og CPA exam? Pastor? Unsa tong pangalan sa mag-take og CPA exam, accountancy exam? Mordino. Ha? Again do, ma'am? Kizia Perez Mordino. Okay, Kizia Perez Mordino. Uy, si Kizia, mga classmate, mansagin ako ni. Si Kizia. O, classmate dyan ni mo. Agi, pastilan na lagi. Classmate ko nalawag. Baon di ay. Nalawag. Okay, mi. Ma'am Rose Vic, kinsa ang na-admit karon sa Maria Reina Hospital, Ma'am Rose? Ako mismo, ma'am. Si Ma'am Rose Vic. Si Ma'am Mordino, Mama Rose Vic. Kizia. Na-admit ko pagka atong Tuesday hangtod karon. Ano na ko gibati sa akong heart na katulog ako sa the web. Then akong heart ga-enlarge. Okay. Then akong project na siya. Okay. Kaya ito din sa mga result. Sige, Auntie Vic. Pero nangyanan sa gipagdabang sa Ginoo. Okay. Thank you, Auntie Vic Vic. Pakiregards na po ko ni Kizia. Ako nagdahom nga kamuli na. Okay, anyways, mga Ma'am Vic Vic, Auntie Vic Vic, o si Sinyo Tanandra sa Maririna, baga buhat ang espesyal nga pag-ampo, kauban ni Pastor Gingging. Pastor, akong ihatag niya sa imo ha. Magampo ta alang sa imong pamilya o kanimo Ma'am Rose Vic, magampo ta. Ginoo nga balaan, gamahanan, puno sa gugma. Wala imposible diha kanimo kay ikaw nagasaad man sa imong pulong diha sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 nga wala imposible diha kanimo. Kung kami muduol, ikaw magatubag sa mong pag-ampo kay ikaw man Ginoo ang dako nga mananambal nga among giila. Karon nga adlaw nagahandom si Ma'am Rose Vic nga siya Ginoo makagawa sa hospital karong adlaw. Og nasayod kami nga ikaw nagapatalinghog sa iya nga ampo.
Ginoo, panalangini siya nga mahiuli siya gikan sa iyaang balatian sa kasing-kasing ug makabaton siya og kalig-on sa panglawas ug mahinayon ang iyaang pagpauli sa iyang panimalay ngadto sa karong adlaw. Amo usab nga gidala sa pagampo sa pinasahi ang iyang pinalangga nga anak nga magatake sa CPA board exam nga ikaw Ginoo magahatag kaniya og kaalam nga langiton pinaagi sa imong balaang espiritu nga ang imong balaang espiritu magatabang kaniya sa pagdumdum sa mga butang nga iya ang natun-an o mahayagan, malamdagan ang iya ang una-una aron duna siya confidence sa pagtake sa examination. Salamat Ginoo sa pagtubag sa among pagampo, amo kining pagadawaton ang tanan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Gingging. Og salamat, Tibik-Bik, og sa Trikirgar silang kon laki siya og nila ang diha sa dila sa inyo halapit. Og unya, mga kapaglawom, ginaawhag na ko balik tanan nga doon na mo yung mga prayer request, i-text or pwede nyo itawag mga kapalaw. Malipay gid kay miana, makig-uban kaninyo. O karon balikan na to ang nabiyaan na to ang diskusyon ay tungod sa pamilya nga nagaampo. Mama Apol, at kay kadugang ani Mama Apol? Yes, dako gyud kaayo no nga positive nga resulta kining pamilya nga magkahiusa sa paggahin o panahon halang sa pagampo kay ma-encourage man gud ang mga kabataan nga mo open sad silang mga ginikanan kung sa ilang gusto nga ipaabot. Ma-encourage sad sila nga ang communication di ay between children and parents dili usa ka lisod nga himuon o ang kaniusab nga komunikasyon ngadto sa Ginoo dili usab lisod nga himuon. So alang sa mga ginikanan nga may gagmay nga mga kabataan nindot kini nga practice nga atong himuon alang sa tuang nga pamilya. Sa dili pa ta magbuhat og break kapaglaom aduna ko i-share niyo nga quotation gikan kang John Wooden. Nagaingon siya, "The most important thing in the world is family and love." Magabalik pang Let's Pray kagayan di ulo mga kapaglaom human lamang sa mga pipila ka mga painumdom. Please don't go away. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga, Mr. and Mrs. Eliser Sundo. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Balik, O Diyos, kasi panan kalimtan mo. Nagabalik ang Let's Pray Cagayan de Oro og aduna kitay presko nga mga text messages nga atong pagabasahon alang sa ilahang mga prayer request. Aduna kini from Ma'am Yunila Dalion. Matud pa niya, magpa-prayer request ko sa akong bana nga si Alpeo Dalion nga may sakit sa cancer sa ilong. Unta maulian na ang iyang sakit sa ulo ug ang iyang mga pag-antos. Di ka usab diri Mama Apol Pastor, gikan kang 9076 nagaingon siya. Please pray for the result of my board examinations. Nga unta panalanginan daw siya sa kaning LET licensure examination para sa mga teachers. Thank you. From Butuan ang nag-text ani. Adunay nag-text gikan kang Felipe Victor Bondulan, nagaingon maayong buntag paampo di ay ko sa akong mama nga dili makalakaw 8 years na. Hangtod karon dili gihapon siya makalakaw. Mauni iyang ngalan Ima Vil Victor Bondulan. Salamat sa pagampo. Mga kapaglahom, amo kaning usa-usahon sa pag-ampo, pagasugdan ako o pagkatapos ni Pastor Maming sa okay, mga kapaglahom, atong pagasugdan pag-ampo, pagig-ampo ban ka namo, mag-ampo kita. Among Dios nga pinilangga, Dios namo nga magagahom sa tanan. Dios ug hari namo sa walay katapusan, nagaduol kami kanimo tungod sa mga pinasahi nga mga request sa imong mga inanak nga nag-send sa ilang mga lulan sa kinabuhi o Dios niini nga tulumanon. Amahan, among giisip nga kani nga tulumanon usa lamang ka giya kanila apan ang magatubag sa mga pagampo, ikaw lamang ug walay mga pagdayeg nga among idawat diri sa tulumanon. Amahan, among
dala sa pag-ampo. Ang usa na mo ka-texter si 9076 aduna siya pangamuyo diha kanimo amahan nga unta imo unta siyang panalanginan sa o Dios labaw na sa pag nagahulat siya sa iyang resulta sa iyang licensure exam para sa teachers. Amahan, among iyang gigahin ang iyang talento alang sa imong kabubuton, alang sa pagserbisyo kanimo. Palihog o Dios, tabangi siya nga makapasar siya ug among gihinaot amahan nga imo untang hatagan usab siya may panlawas kauban sa tibok ng pamilya. Mamahimo nga kini nga usak-ang ang o Dios, panalangin kanila o panalangin sa tibok pamilya aron makapadayon pa kami or makapadayon pa gid kami sa pagduso sa buluhaton nga imong gipiyal kanamo. Salamat sa padungog sa pag-ampo sa ngalan ko ni Jesus Samuel Luwas. Anong mahigugmaon nga amahan dugang sa gipaabot ni Jovin kanimo mahitungod sa mga examinees sa licensure exam for teachers? Amahan ako itugyan kanimo si Ma'am Joy Agum ug si Ma'am Lata Leonila nga nagpadala sa prayer request dinhi alang sa imuhang pagpahiluna kanila nga may lugar sila og luna sila alang sa usa ka lisensyado nga pagkamaestra. Tabangi ang proseso sa pag-check karon sa ilang mga papel human sila nakatake sa maong nga exam. Ihatag kanila ang paglaom amahan nga ikaw magapahiluna kanila sa unahan. Ako sa bitugyan kanimo si Ma'am Leonila Dalion may tungod sa ihang bana nga may cancer sa ilong. Walay undang ang paglabad sa iyang ulo amahan ug usa kini ka balatian nga nakadisturbo gayud pag-ayo kaniya. Akong pagadadong kanimo amahan si Sir Alpeo Dalion kauban sa mga pasyente sulod karon sa radiation therapy ug sa chemotherapy nga unit sa matag hospital. Adunay daghang matang sa cancer nga ilang ginabati karon amahan. Akong dadon kanimo ang mga pasyente nga may cancer karon. Palihog ihatag kanila ang comfort kailang gikinahanglan. They are disturbed sa maong nga balatian amahan. Ihatag kanila ang kagaan sa hunahuna. Paglaom, kasiguruhan nga ikaw magaayo ug magahimo sa imong mga plano sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Daghang salamat nga himuon nimo ang cancer nga usa ka positibo nga sugilanon og eksperyensya alang kanila. Mamahimong usa ka sinugdanan sa suod nga relasyon diha kanimo. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Mahigugmaon namo nga Dios, amahan nga puno sa grasya sa makausapan nagaduol kami kanimo tungod kay diha sa imong presensya kanunay kaming mahakaplag ug kasulbaran tubag sa tanan namo nga mga pangalyupo. Niini nga kabuntagon nagaduol kami kanimo amahan tungod sa amo nga higala nga texter nga si Felipe Victor Bundulan. Duna siya ay special nga request nga ang iyang inahan nga dili na makalakaw sulod sa 8 ka tuig. Naghangyo siya Ginoo nga makalakaw unta na og pagbalik alang sa mahimo siya nga makabalik sa iyang panimalay nga lig-on ang panglawas ug makatampo sa kalipay ug sa panaghiusa diha sa panimalay nga wala iya mo'y makababag. Ginoo, dako na mong handom sa magbasa kami sa balaang kasulatan among natultulan ang sugilanon nga diin ikaw nagaayo sa mga tao nga dili na makalakaw ug among gidala Ginoo kini si Sister Emma ang mama ni Brother Felipe nga makabalik na unta siya. Malig-on ang iyang panglawas pagbalik, ang mga bukog nga na luya na imong lig-unon kay wala may imposible diha kanimo. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw magapatalingog bisan pa sa among mga pangalyupo kay amo kaning gipangayo ang tanan pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you so much mga kapaglaom sa pagiguban kanamo sa pag-ampo. Ug amo usay gi-extend ang among pangmusta sa ato ang mga prayer partners nga nagapauban karon nato mag-ampo kanunay samtang kita nag-ampo. In the moment kapaglaom ato na kitay caller on the line. Yes, this is from Bukidnon, Yes, Ma'am Ma'am Inday Inday. Aquino. Maayong buntag ug welcome sa atong tulumanon. Let's pray Cagayan de Oro. Unsa ang atong prayer request, ma'am? Yes? Hello? Yes, Ma'am Inday. Maminaw good kami morning. kanimo. Yes, ma'am. Hello, good morning. Good morning. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Okay. Go ahead, ma'am. Share us kung sa imong gusto, ma'am. Request of the call ka sa balata ko ba nga wala na ulan dito sa diri sa
Bicol, sa Balay. Mhm. Ang tubig nila, kuat tayo kung kapit na naunghan ang Tawaga River. Mhm. Mga tanong, makakay na. Nanay tulog sa permiso ang fire nag-gasmag na patay ang tao sa mga tanang at sabangan ako po nga ulan na para kuwala fire forest. Yes. Okay. Oo. Sige. O kasing issues sa kumpanya ang pinom na punta nga yaning ka-overcome. Okay. Okay, Salamat. sige. Salamat. Sige ma'am, amo ka nang idala sa pag-ampo. Ma'am Apple, ikaw makapay ni Yes. Ma'am Inday. Amo usab kanang nabati Ma'am Inday tungod kay ang atuang tibuok nasod karon tingali uban sa mga lugar sa ubang mga dapit nag-experience sa El Nino o gani gikan kami sa Sultan Kudarat ni adtong milabayng adlaw naagian namo ang malay-balay nga medyo gyud naga kasunog ginagmay ang mga sagbot na diha tungod sa kauga sa panahon. So atong pangayoon Ma'am Inday Aquino ang gugma sa Ginoo nga magpadala og ulan, mag-supply og tubig alang sa mga tanom ug sa mga panimalay. Ma'am Inday, mag-ampo kita. Among gamhanan, puno sa gahom mga amahan, among dapiton ang imuhang abilidad sa paghatag og tubig alang sa mga dapit karon nga na-eksperyensya sa El Nino. Adunay daghan nga mga tanom nga nangamatay, mga sagbot, kahoy, ug ang mga panimalay nagakauga na sa supply sa tubig. Amahan, sama sa imong pagpaulan, sa imong gugma o grasya, alang sa imong mga katawhan kaniadto, among pangayoon ang imong gahom ug abilidad sa imong pagsupply og tubig karon bisan sa kauga sa panahon. Tingali usa kini ka imposible nga pangayo amahan tungod kay gideklara na kini nga ma-experience kami og taas nga El Nino apan amahan nasayod ikaw sa panginahanglan sa imong mga katawhan ayaw kami pasagdi. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo ug sa imong saad nga imo usab tabangan ang bana ni Ma'am Inday Aquino nga na-experience karon og dependent sa pag-inom. Tabangi ang mao nga lifestyle sa iya nga bana amahan imo siyang pahinumduman nga kaya niya kining isalikway nga mao nga bisyo ug mapulihan kini og positibo ug malipayon nga relasyon diha kanimo. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Among gi-extend namong pa-regards sa taga Bukidnon. May buntag na taga Bukidnon. That's right. Salamat Ma'am Apple sa prayer. Mga kapaglawom ay sadli pa magpadayon. Akong good morning, ato sang i-extend po datang pag good morning sa itong mga sponsors. Good morning mga panilangga ng mga sponsors. Salamat kayo sa inyong pagtunay nga pag-exporta sa tulumanon. Now, padayon ta kapaglaom sa atong nabian ng diskusyon. We are talking about family gihapon, Pastor Gingging and Ma'am Apple. So ako, di mo ko pamilyado. Kamu gid ang pangutan na ani. So, inside sa family pastor, unsa pa magid ang gwapo pa kayo with sa prayer pa unsa pa mailain nato nga at least makabanding ta spiritually. Ang lawas, mga higala, mga kapaglaom, ang pinakagamay diha nga mga bahin sa lawas mo ang mga selula. More po na ang pamilya. Sa komunidad, the smallest unit is the family. Kung healthy ang imong cells, healthy ang imong lawas. Kung healthy po mga higala ang imo ang family, healthy ang community. Unya ikaw bilong man ka na apil man ka sa komunidad, mao na nga kinahanglan gyud kayo nga healthy ta mga higala. Pinaagi sa paghatag og panahon sa imong pamilya, labi na diha sa pag-ampo, Yes. Pastor Joven og Pagkaglawan. Apple. Yes, that's right. Og matud pagani ni Romeo Miller, ingon siya, a family will always be there. The material things, they will just come and go. Mubalik kami sa unahan.
balik ang Let's Pray Cagayan de Oro og doon sab kita yung mga text messages from Ma'am Edna of Malitbog, Bukidnon. Matud pa niya, Let's Pray staff, good morning. Thank you sa inyong tabang nga pag-ampo nga maoy hugot nga pagtuo uban sa dakong paglaom nga ang imposible sa tao dakong posible sa Dios. Pakiapil ang relasyon sa akong pamilya. Daghang salamat. Yes, Ma'am Edna. Gikan po rin sa ako makapaglaom, gikan sa Cagayan de Oro City Police Office. Atong gi-extend yung mga pangamusta diha. O nag-ingon sila, let's pray for the safety of our city, Cagayan de Oro, as it is receiving threats on bombing and other forms of criminalities. Okay. Aduna usab kitay usa ka prayer request gikan kang Ma'am Eden Arances taga Upper Carmen CDO. Oy, ang atong silingan doon ni sa Upper Carmen. Silingan, sir. Ako ipaampo ako papa nga si Elias Arances nga maulian sa iya sakit sa heart. Nag-enlarge iya heart karon pastor. Og usapak nga ako ipaampo nimo nga makasulod ko og trabaho aron makatabang ko sa inadlaw nga gikinahanglan sa ako amahan ug sa amo nga gikinahanglan. Daghang salamat, pastor. Aduna side dugang nga prayer request nga gipadala nako kang Ma'am gikan kang Mrs. De Los Reyes. Matud pa niya iyang ipaapil sa pag-ampo si Sir George Francis, age 22, nga usa ka alcoholic. Og maingon man si Sir Gory Sarmiento nga ni layo na usab karon sa pagtuo ug nagahandom siya nga makabalik kini sa pagsimba. Iapil sa nako sa pag-ampo si kapaglaom Robert Bolong atong usa sa atong ex na to nga mga kapitan sa konsolasyon na sa karon sa ospital o gawon mo siyang bisitahan kagahapon busa ato siyang apil usab sa mga pag-ampo. Prayer partners, pagig-uban usab kanamo sa kita magabuhat sa pag-ampo, magbuhat mag-ampo kita kapaglaom. Amahan namo nga balaan, dili kami matagbaw sa pagduol kanimo tungod kay kami wala gayod dining kalibutan kung wala ikaw sa among kinabuhi. Amahan, pasayloa kami kung kami man napakyas sa bisag unsa nga mga sitwasyon nga nahimo namong napasubo ang imong balang espiritu nga may gamando kanamo. Amahan, ining takna aduna kami mga pinasahi nga pag-aampo diha kanimo. Among giampo sa labawon nga pinasahi o Dios ang dakbayan sa Cagayan de Oro. Labaw na amahan tungod kay kini siya adunay mga hulga nga nadawatan gikan sa mga usay mga Ginoo, mga tawo nga adunay mga daotang intensyon ining syudad. Apan amahan among gilauman, ikaw mo igaprotektar sa kalibutan asab. Among gilauman, ikaw unta mo gaprotektar sa dakbayan sa Cagayan de Oro nga wala untay mga daotang mga buluhaton ang mo mamahimong successful na makabuhat dining nga syudad o Dios. Among gilauman ang imuhang proteksyon, ang kalinaw magapatigbabaw ni syudad o Dios. Mamahimo nga ang City of Golden Friendship mamahimong usa ka ngalan ug usa kini siya ka ehemplo sa matag syudad nga nagasilingan ini. Amo usab giampo sa pinasahi amahan. Si kapaglaom Robert Bulong, nahibalo ikaw sa sitwasyon, dili siya makabangon tungod sa iyang spinal injury. Palihog o Diyos, ikapas siya sa pagbisita namo kaniya o Diyos, iyang ginapangayo ng iyang pamilya unsa punta makaduol na unta kanimo. Palihog uban ni si kapaglaom Robert, si iyang asawa si Sister Marates ug sa tibok ng pamilya mamahimo silang epektibo, mamahimo silang madasig sa pagsimba niya kanimo. Ginampo usab namo ang tanan mga policemen nining dapit sa Cagayan de Oro ug labaw na Cebu kalibutan. Protectionist lamang, tagaay sila sa kaalam, tagaay sila sa kabaskog, maayong panglawas among gipangayo diha kanimo. Itugyan namo ang tanan kanimo. Among dalangpanan nga amahan, among itugyan usab kanimo si Sir Gory Sarmiento nga medyo mipahulay na sa pag-alagad kanimo, maingon man sa ihang pagsimba. Usab si Sir George Francis nga na dependent na sa alcoholism. Palihog amahan tabangi si Sir George o si Sir Gory nga mapahinumduman sila sa imong dakong gugma alang kanila ug instead nga ilang igahin ilang panahon sa mga butang nga makapadaot kanila, pulihi kini sa pahinumdum nga ikaw may dakong plano alang kanila ug may dakong gugma alang kanila. Ako sa bitugyan kanimo ang pamilya ni Ma'am Edna sa Malitbog, Bukidnon sa suod ug mas suod nga relasyon alang sa tibuok pamilya. Palihog amahan bisitahi ang panimalay ni Ma'am Edna ug himua nga usa ka suod nga pamilya
diha sa iglesia, diha sa matag panimalay, ang imong ihatag niining mga tawhana. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. May gugmaon na mga Dios sa makausapan nagaduol kami kanimo. Alang ug tungod kang Sister Eden Arances, naghangyo siya Amahan nga ikaw magapanalangin sa iyang pinalangga nga Papa nga naay balatian sa kasing-kasing karon. Ginoo, ikaw man ang mananambal sa tanang mananambal. Nagaampo ako nga ikaw magapanalangin sa tanan nga mga nagaatiman kaniya, ang doctors nga nagaatiman kaniya nga ihatag mo ang kaalam nga langit nun, nga makahimo sila sa paghatag sa insakto nga medication. Panalangin niyo sa mga tambal nga gidapat sa iyang panglawas. O sa makausap pa among gidala sa pagampo si Sister Eden nga naghangyo siya Amahan nga makasulod siya og trabaho aron dunay iya ang matampo alang sa mga adlaw-adlaw nga kinahanglanon sa ilang panimalay, labi na sa iyang nagbalatian nga Amahan. Ginoo, dungga kini nga pagampo kay ikaw madagayaon man sa imong grasya ug puno sa gugma. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw magatubag niini nga pagampo kay amo kaning gipangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. At naman kapaglaom, aduna kita caller on the line, kapaglaom Julio Adarne. At ang dawaton, good morning kapaglaom, welcome to Let's Pray. Pastor, Yes. May buntag. Mayong buntag. kita kayo sa inyo sa pangalawa. Okay. Padayon, Brother Julio, say, go ahead, unsay mo mga request kapaglaom Julio. Akong katabang na hindi sa kwento ng mautang na kami na yung sagot ko muna ang dalang tagal na akong espiritu akong kunin mga people brandet nga pag-inabuhi na tawagan mo katang na tunay muna magtrabaho pa na mga bata ang tatabahan Okay, kapaglaom Julio, mura gaputol-putol gid atong linya karon, pero sa ako nasabtan nagpaampo ka nga madas na kay nasabtan sa to. Ang presensya sa balaang espiritu nga magagiyak kini mo matag adlaw, Sir Julio Adarni. Okay. Aduna pa ba kay dugang nga prayer request, Sir Julio? Mora kadto. Okay. Sir Julio, pabilin diha sa linya ug malipayon kami nga maga-offer og pag-ampo alang kanimo. Sir Julio, mag-ampo kita. Among langit nun nga Amahan, among itugyan kanimo ug imong nadungog si Sir Julio Adarni sa linya karon. Uhaw na uhaw siya pag-ayo sa presensya sa balaang espiritu sa iyang kinabuhi. Ug malipayon kami nga nasayran kini. Tungod kay nasayod kami nga ikaw malipayon nga magatugot ug magahatag sa presensya sa balaang espiritu dinhi kanamo ug kami magapangayo niini. Amahan, buot namong itugyan kanimo si Sir Julio Adarni. Nangayo siya nga imong kalamdagan ang iyang kinabuhi, magiyahan kini pinaagi sa presensya sa balaang espiritu karon, matudluan siya sa pagbuhat sa maayo over sa dautan. Salamat Amahan nga dili nimo siya pasagdan, nga imong tugutan nga ang mga bunga sa balaang Espiritu Santo makita sa iyang kinabuhi. Salamat sa imong saad nga ikaw magapangga kaniya ug sa iyang pamilya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaom, among ginapasalamatan din kamo nakig-uban kanamo og among ahog usab sa tanan mga kapaglaom, palihog iapil pud bisin yung pag-ampo mga pinalanggang mga kapaglaom. Ang Let's Pray kay Dioro, iapil po sa mga pag-ampo ninyo, malipay gayud kami nga kamo muampo usab kanamo mga kapaglaom. So, mga kapaglaom, kagahap last episode nakasugod ta sa tong Let's Pray music. O napanalanginan ta, na-inspire kita kapaglaom sa mga mensahe nga nadawatan nato. Og karon mga kapaglaom, sa unahan aduna gyapon kitay Let's Pray music katong pagkatangan. Yes, ang ato ang usa ka talented nga batan-on willing nag-offer sa ihang talento pinaagi sa ihang musical rendition alang sa atong Let's Pray music nga magpahinumdom kanato nga ang Ginoo ang ato ang higala ug dili kita angay nga magmaluya. Paminaw na to si Ivan Banjola sa atong Let's Pray music.
Higala, dapito na lusab kamo sa usa ka pag-ampo. Mag-ampo kita. Gamhanan og mahigugmaon na mo nga Dios. Sa makausapan nagaduol kami kanimo, kay ikaw ang among dalangpanan, kanimo makakaplag kami og tubag, sulbad sa tanan namo nga mga hangyo. Salamat sa Let's Pray Cagayan de Oro. Kani nga programa nahimong panalangin sa tanan namo nga mga katawhan, ilabi na sa among mga nagasunod, mga kaigsuunan, mga pamilya, kapaglaom nga nagahangyo, nagapangita sa imong presensya. Ug nalipay kami nga nahakaplag sila sa imong presensya pinaagi niini nga TV program. Salamat kaayo Ginoo nga na ila kami kanimo nga ikaw ang amo nga higala. Higala nga labing suod nga dili namo makita apan nasayod kami nga ikaw sa kanunay anaa. Ikaw sa kanunay nagapanalangin, ikaw sa kanunay nagauban ka namo. Amo lamang giampo nga ang imong balaang espiritu maga-abli sa among salabutan nga amo nga masense ang imong paggiya sa among kinabuhi. Among masense nga ikaw anaa sa amo ang kinabuhi nagauban sa tanan nga amo nga paglakaw, ikaw anaa nagauban, nagagiya o nagaampo kami nga pinaagi sa among kinabuhi, pinaagi nining TV program, pinaagi sa Let's Pray Cagayan de Oro, daghan nga mga panimalay, daghan nga mga katawhan, dugang pa nga makaila kanimo tungod kay ang ilang mga pag-ampo natubag man kanimo. Dili pinaagi kanamo, dili pinaagi sa program nga TV nga Let's Pray Cagayan de Oro, kundi pinaagi lamang kanimo nga puno sa gugma o puno sa grasya. Ikaw nagadungog, nagatubag sa ilang mga pag-ampo. Ginoo, hinaot unta nga daghan pa kaayo nga mga katawhan, dili lamang dinhi sa Cagayan de Oro kundi sa lain-lain nga mga dapit dinhi sa Pilipinas. Makaila pa kanimo nga ikaw ang puno sa gugma, puno sa gahom, anaa kanimo ang kadagaya sa grasya, magahatag og tubag sa tanan nga mga pag-ampo, kay wala maimposible diha kanimo. Ang among ginapag-ampo amahan, usa lamang kini kagamay nga butang diha kanimo, og ikaw andam nga motubag, kay ikaw man nagasaad sa imo ang pulong nga kon kami magaduol kanimo ug magaampo pinaagi sa imo balaan nga ngalan sa imong anak, ikaw magatubag niini. Salamat ka sa Ginoong Hesus, nagaministeryo kanamo diha sa balaan nga sanktuaryo, nagadawat sa mong pag-ampo, nagapasaylo ka namo. Ug salamat kaayo Ginoo nga ikaw magatubag ni ining tanan, kaya mo kaning gipangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kapaglaom, wala na tayo igong oras. Ang atong usa ka oras na to nga pag-inampuhay mga kapaglaom, nahuman na gyud busa pakikuban namo sa lain na usab nga episode. Sunod pa nga kapaglaom, pinapasalamatan namo atong major sponsors, Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Good morning and thank you so much sa inyong kanunay nga pagsuporta sa atong tulumanan. Yes, daghan usab salamat Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Darwin Lahot, Ma'am Irene Beniga, Gusa Seventh-day Adventist Church members. Daghang salamat sa inyong pagpadala sa inyong gugma dinhi sa Let's Pray. Maingon man kang Mr. and Mrs. Barbas. Daghang salamat ma'am, maayong buntag. May God bless you more. Si Sir Eliezer Sundo usab ato nalimtan. Thank you so much usab sir sa inyong pag-sponsor sa atong programa. Salamat kapaglaom sa atong sa pagikuban ninyo ug nagabuhatag mga pinasahig nga pag-ampo. Magkita na ita adlaw Miyerkules sa lain na po na episode ni atong tulumanon. O di na to kalimtan mga pinalanggang mga kapaglaom, aduna kabay mga temptasyon, mga pagsulay. Ang atong music nagaingon, take it to the Lord in prayer. Yes. Ayaw ka mong undang sa pag-ampo, wala ka mong mag-inusara pag ikauban ka na mo. Sa sunod na higayon, din nilang sa atong tulumanon ang Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone.
Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, you'll be alright. To me, the joy, which money cannot buy. And very hospitable, and most of all, big part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the total you on Mondays.